Presyo sa mga utanon sa carbon public market misaka tungod sa nihit sa supply kag ito ang mugna sa El Nino phenomenon. Ano ang report? Matod sa mga namaligya og mga utanon nga may lihok ang presyo nini sa ilang gipang maligya diha sa carbon public market. Sama na lang sa talong nga 65 pesos ang kilo gikan sa 50 kaniadto. Ang palaya tag 70 pesos ang kilo, batong 70 pesos gikan sa 50 pesos. Samtang ang cabbage nihit usab 45 pesos gikan sa 30 pesos ang kilo. Misaka usab ang presyo sa mga lamas sama sa ahos 100 pesos ang matag kilo. Samtang ang luya 80 pesos ang kilo. Taas gamay gud sir. Mihit. Murag di kayo daghan sir ba? Hinoon adunay mga utanon nga wa mo taas ang presyo sama sa pitsay. Barato raw sab ang sibuyas. Ang mga utanon nga gikan sa Mindanao, medyo barato ang presyo. Apan ang gikan sa Sugbo, mao'y apektado ang presyo. Ang mga mountain barangay sa siyudad sa Sugbo apektado kayo sa huaw nga nasinati hinungdan nga nihit ang supply ug misangpot sa pagsaka sa presyo. Atong presyo ron pipino 25, kamatis 40. Kaning para dynamite espada mahal ni 120. Sa normal nga daghan ni siya sa 60 nga 80. Pero nihit ang harvest na mudagan nag 100 to 120. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.